Naunsa man kadoy, sayuha ba nimo naglala dara? Wow kayo Buknoy ay. Lami kayo mag chat o kaning bugnaw ba kay. Wow man. Chat ko eh. Chat to. Dili ko suluha na dara. Diba? Lami kayo bugnaw. Ako magani sa una nga. Pila pa'y edad na ako. Nagsugod kong chat. Mao pa'y paghimugso siguro to na ako. Mao naman. Ay di ito. Tuba to akong gisyata to. Okay? Kanan kuan ba mga bag-o tamis man na. Maura ko ginatutoy. Dali ka na lagi ko makatog lagi kay. Siyempre, tuba ko to. Busog kayo niya. Hubog di ay. Maron! Tuba man kay imong paborito, nganong beer man imong gitungab dara. Kani sa akong laon oy kay kabalo lagi ka. Basta sigig uwan. 60-40 na ang tuba karon. Basta sigig uwan. Lain kayo. Magbalik-balik ta dito sa CR kay musirit man. Unsay mo sirit ang igit? Gago! Maugani no. Nga kini akong laon kay layo sa sirit. Sa man ka. Di man ka kasabot. Maron! Mahubog jud ka na doy. Kay ikaw ra isa nag-inom. Duha ba na ka botelya o? Biloy. Beer man eh. Asa ni ka hubog ni dali ni. Tanluway pa. Hubog kayo Nganong nag-inusara man pug kaglala dara? Abi ni mo Buknoy. Basta na kay kauban nga maglala. Mao na hinungdan nga mahubog ka. Kay magsige naman nagdugang. Siging dugang. Hantod mabalintong na ka. Sa kahubog. Di ba tinuod? Mas maayo ning ikaw ra isa. Kay makontrol imong kaugalingon. Layo ka sa kahubog. Laina pod ano kita ra isa maglala. Okay ra ni Buknoy ay kay may maning kita ra isa kay makakontrol ta. Tama na ayaw na dugangi. Yes, Sir Buknoy. Areglado. Berber ka diyo, tapos magreklamo nga walay pang palit og bugas. Maron! Agoy Buknoy. Unsa naman eh? Gisirmunan ako nimo? Tinuod man jud, sige ra kag reklamo nga walay kwarta. Unsa man jud Buknoy? Pabikil naman jud ka. Alangan, berber po ka dara. Wala, magay ko nimo gipalitan og grilo. Maron! Ikaw Buknoy. Isuta man jud ka aning botelya ron ba? Tan-aon tab. No. Jud ka Buknoy, No. Hoy! No. No. Gago! No.